Assalamualaikum mga rayang, yari aun ipakita ko kanyo. Aun ini yari kya story badjaw samal kuno di halupa. So kita na to siya. Marira siya biyaon kakita na to siya. Magpanaw-panaw ra hindi, magdagang-dagang, magsuroy-suroy. Kita na to siya. Wang biya din ni style sin badjaw girl pag yanong sin lupa so atawa sin sulo. Yari siya biyaon. Asahaya Village. Lambana tamban amingile ka daing soke oh lambana ay kita soke estamos yan pilasin inista daing bili ka lambana dahatos diot sadya yan ikaw mo yan magtuna yung mga samardi di magtuna. Ayaw nyo kami pagkatawahan. Bisang kami ni sa maluwaan, marunong na kami masaktan, o na kami pangatayan. Bing kamasing kamaasan, sama-sama kulapan, mangini kakarisan, mangis damilikan. Ang kanisbay kamo rin mangudyo-ngudyo, imbang sana mo, mabaya na magdugso magbuno. Ayaw dyan magpagad iro.